nimo manilhig. Dumdum na lang ka sa imong buhaton, dili na mi masigig sugo nimo. Dali ana dra, tiwas sa dayon na. Tiwas ang gari pamilo dire. Terus lekat sih. Kami ini tuh topik. Lain topiknya. Kacin. Kacin. Be. Oh, Lami may inom ng tubig ko tawag ko kape be. kutawa tika. Oh, ko tawag ko kape ka. Oh, kutawa tika. Kami inom ko ng tubig. Punta na sa kuan, baso butay tubig init. Nya ko tawa ha. Ma. Dali dira. Ano kainom tog init si dada. Init. Pasok ang kanina. Kapiyari. Buka yun nimo. Bugnawan. Nga ni Nga ni ko rin eh. Mahapi ko rin si dada ni. Nam human ni Kacin. Kaya na human. Lami lagi inom init eh. Wala ba ka human da be? Dali ana. Lami lagi inom init galay na kuntiyan galabuok. Ato ni hatag dada. Manana. Asa man? Dara. Charan! Uy! Ano sa man eh? Yun sa man mo magtrabaho nga nagluto-luto man ng kape. Magunsi na. Dito. Butang, dito. Butang ang kape diri. Ato na ito kasi ako putawon. Hindi mo uwi. Ay mo iwara na yung koto. Ingon ko pagtimpla kape. Imo man ay gitungtong largong kape sa tubig wa man mo timpla. Ate wala na. Ako yung isodang kaning kape diri ako putawon. Inom na ko ni Rod kaging ng kape.